Panda. I got broads in Atlanta, just to me in the family. Credit cards in the scammers, getting no licks in the band. Legacies. Kini mga dato pare ba kasi girag ilis og butang. Kitang mga pobre mo yung mga loyal kay wa matay ilis-ilis og brief. Ingon sila, lamig daw ako mag-drawing. Ala daw, itong tulawan. Labar today. Wiki. Stupid lab! Okay. So before mahumani akong report, dapat masayad ang tanan nga ako ra naghago sa amo ang reporting kay bisan akong classmate di mo amot og Xerox. Good day, man. Tara! Perpintil lang kay anak. Kung dugon ka, ay dergutomon ka o sa puton. Sabtasan ko kay imo kung As in crush ni mo si Inday so katong high school patah. Nya wa gid kay himo nga moves na unsa. Dali, rabay ako maulay ko gargara eh. Wala. Kala si Inday oh. Asa? Asa mo mag-date sa akong daughter tonight? Well, sir, mag-movie me and then after na mag-movie, we'll eat each other. Nga ka, palit mo. Kalami kayo eh. Gusto ka mo try? Isa. Kalami kayo. Nga ka, palit mo. Nga ka, palit mo. Nice game pare, pero sa scoreboard pare gitambakan gid mo sa inyong kalaban nga unsa man din hitabo unsay game plan ninyo. Ano man good, let me explain. Sa first half pa lang, labaw na sila. Sa second half, lubong kami. Muli din ako masabdan sa mga babae. Unas tanan ni ato ka sa ilahan, nag-ilis ka, nagpahumot ka, nagdakag flowers, chocolates ka, klaro na nang uyab na ka. Nya nagabot dito mangutan na ka sa kuha nga. Nag-unsa ka dire? Di, nagbuha ko bahog. Pataka ra mong yawit. Dili ko hubog, tipsy ra ko. Sige. Psst. Te, mata. Uy, mata ba? Te, mata. Uy, mata ti ba? Mata. Samahan kasamok ni mo eh. Wala lang. Matug na ta. Ingon ka after a week imo nang mabayaran. Nilabay na lang tuig, wag gihapon ka kabayad. O wa na ka magpakita. Kapoy na, manukot. Wala ko'y kaon! Sa kaning animalo? Bastos!